Nay, muhatag sa imong sapatos ba? Okay ra si mo ha? Ay, salamat kayo. Dali. Saktuyo kayo. Saktuyo kayo. Kayo. May medyas. Unsa may mo istorya sa atong Salamat kayo. sponsor? Salamat kayo. Ya, unta. Ayong adlaw mga kol, welcome sa atong channel Uncle Kusgan. So karon nga video call, muadto ta sa mga basketball court. Mangita ta og player nga tagaan natong sapatos. Kining buhata ay nag-sponsor niini pero dili niya ipasabay ang pangalan. So karon atong pangitaon kung kinsa tong atong makita nga player nga atong tagaan sa sapatos. So akong gipangita karon ang player nga nay size 45 sa TL o US 11 na atong makita na dula o top 40 karon kaysa top 40 man ta moadto. Dula og top 40 nga gubaon na og sapatos may atong pangitaon. So hopefully makakita ta kay sayang kayo ang sapatos naghulat. So ang atong ihatag ang GT Cat Jump ni Nikola Jokic, mo ni ang ginasuot ni Nikola Jokic before siya imbalin sa 360 nga brand. So gawas pa sa atong sponsor nga nakaroon sa gawas sa nasod, kauban usab ang Kusgan Shoes Apparel sa maong programa. So hopefully nga magmalo tayo ning ato ang pagpanghatag and then daghan patag matagaan. So sa mga gustong mag-follow, please lang paki-follow sa ato ang page Uncle Kusgan o sa atong YouTube channel Uncle Kusgan para usab nga modaghan ang atong mga followers. So karon ako ikat kay unya nanata dito sa basketball court. Mangita na ta sa player nga karapat dapat ani nga sapatos. Tara. Hapit na sumagay. Gwapo nila kay hapit na sumagay. Ya, pahipira ta diri kay hapit na sumagay oh. Init kayo, init. Init kayo ng ulo. Abot lagi siya mateknikal ha. Ang pinaka-power na player. Yay ka! Score! Yay! Uy! Tulitan mo. Okay na ba? Okay na lang. Kami pre ba? Seconds to play. Sila ba ni pula? Okay. Allah ka dia. Bang palak. Allah ka dia. Agoy na ilog. Allah ka bang. Allah ka dia. Allah ka dia. Allah. Napalit sa angin. Napalit sa angin. Allah. Allah ka dia. Allah. Ay, hapita. Hapit mo daw, hapit mo daw. Yaw-yaw si Aljur. Aljur! Musta mga ijira bali mo niya? Aljur na mo kayo. Ay. Kita lagi dua-dua ni Madrid. Ha? Waduh kita. Dua kan. Kasar ako kadua ganito. Ya pag-utro na akong balik, na-dissolve na itong ano. Okay. So, derita. Ano ko'y nakita dari? Tapos, ko'y nakita dari nga nagula. Sir.
Asa naman ito? Boss, pwede makakistorbo? Kasi sa simple. 44. 44, 44, 45. 44. Ha? 43, 44. Oo, 45. Nay, muhatag sa mga sapatos ba? Okay ra mo. Ay, salamat kayo. Dali ko rin. Ikaw na, boy. Gapo kayo na. Ikaw man, tanan ako, sigo man niya akong kidala sa mga sapatos. Ang sponsor na ni Activo gyapon diri sa mga kayo sa basketball pero karon na siya sa gawas. Ya, iya ko gipapangita og katong mga kader sa Taporte nga patol para na sapatos daw dili pa daw kayo mga improve. Tanan ko siguro ya. Gabi pa rin magkumbate ganina. Kasi ako na nga kapag mawari ako ang target sa tagaan. Ako ihatag si Moro na. Ako sa rin kuhan din. Salamat kayo. Salamat kayo. Ya, unta dagang Salamat kayo sa bagong sapatos. ya, unta dagang ba siya mga tagaan. Tagan magpatagaan. Ay, Salamat kayo. salamat kayo. Ya, ako na ibutang sa ako ang page, ang YouTube dyan, kasi ganahan ka mong tanaw. Pwede rin makita niyo sa Facebook. Ha? Okay, Ano salamat. ang kulkusgan? Ang Google dyan na. Salamat kayo. Sponsor ba? Sponsor. Salamat. Bira. Ay, nag-sponsor na taga-gawas ba? Papagita ko diyan taporting mga taga-sponsor. So ako yung tanaw kasi kato mga silis-silis na sapatos sa Dula. Ako yung tagaan. Oh, natay siya may ako napilihan. Yan. Ang sa 45 mo mo lang gidala karon. Pero ay sa balaga kay kada bulan rin siya, mukuha rin siya. Ano yung programa niya? Salamat kayo. Salamat. Hatag. Ah, nay, kuan, hatag, pili kong kuan, mga player, sakto silang tail, hatag. Okay, so mission accomplished. So, nanay player na to natagag sapatos. Salamat sa tong sponsor. Munta magpadayon ng imong himong kayo. Og sa Kusgan sa Parel, o diri lang mga tol. Daghang salamat. Bye bye for now. Sunod na pod. Hatag na pod ta.